Burger man order na ako, ma'am. Di na minute. Oh, hindi mo muna. Wala ko. Ako tingailaman ko. Bali. Burger ma'am, duha. Kasi nga lang ani. Ang isa ka order pila ka po. Duha oh. Ilang bayaran? 25. Medyo royal. Amo na na. Di pa. Wala ikaw banday? Duha isa? Muna bayaran na mo, duha. O isa, 185. Oo. Muna isa daw, 85. Magad ko sa kaitlog. One royal ako, nimo. One ako. Miss Mora. Yan, Josos na spicy. Pila bayaran mo tanan. Tota sa paliyog, ma'am kay ama short kam sa akong kwarta. Pila? 185. 185. Nemo sukli. Nemo sukli 500. 500 ang kwarta. Dari. Magbayad na kami. Bayad. Sila to? 235? 285. Dari. Mabenda mo kwarta. Dari. Nemo sukli lang. 500. Ah. Di ka madawat? Di ka makabayad? Pari ang kwarta. Ah? Nemo si Silvana? Imo ka sukli? Imo na, dami sukli. Imo na. Imo na sukli. Ayun na sukli. Imo ka na. Dawat ma'am. Dawat kayo. Imo ka na kwarta. Oh. Pwede na 600 pagkajud na.